Usa ka barangay sa Cagayan de Oro City gibawalan ang mga residente nga mangimbita sa ilang pista. Si Cyril Chavez sa dugang detalye live. Cyril. Tama ka na, Sara, gawa sa pagpangimbita gibawal usab ang ingranding kumbira atol sa pista. Kini aron malikayan ang pagtapok-tapok sa magparyente og silingan. Nagpagawas karon og Executive Order number 10 of 2021 ang Barangay 17 Council sa Cagayan de Oro City nga hugot nga gibawal ang panagtapok sa mga residente, ilabi na sa umaabot nga kasaulugan sa kapistahan sa lugar karong Hunyo 27. Sa mong mando, gikan Hunyo 26 hangtod 27, gibawalan ang mga residente nga magtapok uban ang kaparyentihan og silingan aron maghikay. Susama sa naandan sa milabay nga katuigan. 5,000 pesos ang mamaymong multa alang sa mga residente nga musupak sa mong mando. Karon duha na katuig nga wala gid tay kalihukan, no, pero mas stricto ta karon nga tuig kay wala na gid ta karon nagdawat og mga bisita, bisan mga kaparentihan nga wala nagpuyo diya sa atong barangay, bawal usa mosulod sa June 26 ug 27. Bugtong gitugtan ang paghikay sulod sa balay ug paigo lamang sa ilang miyembro sa banay nga nagpuyo. Mga BHERTS, BTHP ug mga personay sa Police Station 1 Divisoria ang gitahasan nga magsuri-suri sa lugar aron magbantay sa mga malapason. Dugang pagsabot ug kooperasyon ang hangyo sa Barangay Council gikan sa mga residente. So kung naay mga ginagmay, i-practice lang sa karong panahon na ang dili pagpangimbitar ng bisan kinsa kung mahimo immediate family or kung compound mo kamo lang sa inyong compound. Sara, tumong sa Barangay Council sa Barangay 17 dinhi sa Cagayan de Oro City ang maong kamanduan aron na makapugong kini sa pagtapok-tapok na posibleng mahimong hinungdan sa mas grabing pagtakod-takod sa COVID-19. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.